Ali. Uy, pre! Grabe! Grabe naman yung kinabuhi, uy! Piste namang laya! Upo tayo trabaho! Pirte pa yung laya, uy, kwarta! Saan naman yung kinabuhi, uy? Pre! No. Hoy! Agog, pangan mo, pre, uy! Mura magkakamaw, good! Sige, magkagwan diya nga, umali tubig diya! Bangon diya, bangon! Unsa naman kayo noon? Unsa na unsa? Sa muka, eh. Kabalo kang na ako, gibuhat diya, re? Gibuhat lagi, pero mura naman magkagtala! Sawa na dyan kay lingaw! Mura gito kong lingaw, pre. Kilabtan lang gito mo ba? Pre, dili man sa nahilabot ko, pre. Pero tinuod po jud pre nga ujoy lingaw ba? Usa man jud buhaton ng nindot karon pre no? Nanabito ginabuhat, kilabtan ba jud nimo? Pre, mahita lang nagtrabaho pre or mag-shot na lang ta. Kuya po kag idea ba? Nagsago lang mayo og dautan. Pre, dili man sa ingon na ingana pre. Ang ako alang ba, nay maabot nga maayo o dautan, na to na balibaran. Ato nang dawaton. Ay, pre. Tais ha? Hello, babe. Babe. Love? Love. Hello babe. Babe. Pwede ka ngadto diri sa balay ron. Oh, Ako ramang good isa. Walay lingaw ba? what? Ikaw na isa? Magulat ko ha. Sige, mato ko. Hello, love. Love. Adto ako diri sa balay karon ba? Kaya ko ra isa. Ha? Ikaw ra isa? Pagdali ha. Magulat ko. Ay, unsa pa may dugayan eh? Motor ako. Wait for me, baby. I'm coming! Kini makatilaw na sad ko. Pre? Tugod sa mga diri pre? Ako mendapat mangutaan anak kung nagunsa ka diari. Asa man ikaw mo today? So yo ba? Taga diri mo uyab. Oh, so di problema. Nari kay uyab. Kumpiyansa aran mo pre. Taga asa di mo uyab? Babe! Oh no! Love! Ali! Ali lang! Ay, solid kuya pre. Kali pre. Wow! Ali! Uy, pre. Love! Tagod ko, babe. Ikaw na lang yung gas, babe. Ha? Babe! Kabuhi ko, babe. Ganina rabi ako nagulat mo. Ha? Okay. Paita ni pre. Ipaugas mo dito. Pusa lang pre. Kapag humana ni, makitilaw na siya ta! Unsa? Mga manyak mo ha?